Ang lami ag mo to, mura ba sa elipanting na kub. Aros. Na yun na. Ito na yung Aron, na isa eh. Hagi kog dyan? Dato! Naputod siguro, kaya wala makit eh. Hi guys, so transfer na may uglain nga talan-awon. Di ami sa Carmen Ridge Camp. Kami gihapong uban na ning lahos rami dari. Nagsabot mi nga ani nalaman mi una ay mamahaw kay wa umpoy kakanan. Money view dari guys. Nice ang tani jagwa pa nagaba ni Odit. So mo na ni porma sa Carmen Ridge Camp, nagkabulingit na. Kagidlay nag-agi luoy laman. Sa una? Sige ra kay ma-recover lagi ni sunod panahon. Wa ta kay bawg kanus ani maka-recover. Oy guys, mo ni ginseng. Ginseng plant. Mo ni si Jay. Itlog. Kana mo na si Jay kwaon unja, mo na si Jay butang sa mga ilip nun kana. Abrihin man na si Jay. Wa ka kay bawo jon, mauna. Mura man lang nagkalibutan. Mura na. Globe. Malingin sa kaadyo. Muda ka pa na si Jay. Daw maguwang na siya, mawa na nang isang mga buwak. Mga takta, pwede na mo sa harbison. Jay butang na sa imong haplas. Carmen Ridge Camp. Uy, purami. Bakit? Bantay ha, kay gukdon sa tadan ng mga mananap na. Sungagan na sa tadan na, delikado. Mga hayop. Mga hayop kayo. Neng, namin sa Carmen Ridge, anja, katulong ako balik kan guys. John, tay kuan John, nerbuang John, nagsige naghuhak John itong kuan. Unsa man na kananay? Unsa man kadoy? Bani? Nag-drive ka Kiloprano? Labara paggabi kuan wa. Lain man drive-an. Batasan. Gusto siguro isang adlaw mag-drive-drive. Oo ni, jagi iwagan man, tanawar ko na. Pakno jud. Asa man ta purami nata sa Manila zo? Mura. Unsa man ang kabawa ka nang pamilyos? Ara man dako pang pamilya na. Dayak, pang sports pa. Unsa man ning kabawa mura magnaog baboy? Purami. Marag naog baboy. Magagfag sa unahan wala man jud kaabot dari. Ag mga kahoy dari guys, ug mga libiwa pa jud tawo na kari kabir. Suslo ila man pud. Sukra ba no? Kari siya nga mountain, murag may ingan ko sa mountain na mo dito sa Alicia nga ni pagpurma. Taas-taas nagadlaw guys, alas 6 na kapin. Tuas dun TV pang check up gadzig mga mananap, so nay mga mananap dari. Nice. Huwat kay mga adyo ko, unsa man na inununan? Sinog ba? John. Inununan sinog ba? Ingon ka isda kay bungi katasan ako. Kita na gadzud mi kakan-an. Abre ko no. Ay ninunan tulingan. Lamias palit sa oh. Isda kay isa mo kag karni kaysa gunso nag karni. Saan po dahil? Katugo naman yung kain. Kami katugay pagtanong for argument active. A few moments later. Init ay. Stress naman ito, init pa. Tanggung asa to? Kawajan. Kawajan. Kawajan.
Tunggo. Ang tunggo ko no. Awajan to, awajan. Ano to? Te, Tunggo? Tunggo lagi. Ibaba mo lang doy. awajan to, awajan. Lepahan tayo. Ganing abot tayo sila. Gabon mo kasan na naman. Isa may tawad to. Relax ako Nay, sa mong kung favorite. Ha? Favorito nga, Nay. Ano? Ano ka na sila? Malingaw ka. Saba na ako. Kubutan. Butan. Ha? Butan. Asa na? Nukos. Nukos dagka ka, Jo. Na may kurente, guys. Na. Nice. Lupit pang kita nagpalit ang isda. Nukos kay isod sa rip. Nagrip. Inuan na. Isod na sa rip. Bawa malaging mayon. Bilhan. Siguro, nanay. Bodoy. Hmm? Bawa mang mayon. Yan ron, kubutan ron, maho. Sige na doy. Kanang naay. Hey, mga amo. Panghatag mangga ay. Amo, di ay. Amas mamaali. Gamay raman na yung asin. Wow. Hmm? Wa pa ka nang Mangga doon dito tilaw. Di ka na ba ni kagayante? Tiaw. Laso day punigi. Ikaw na di din taga din he. Tagas mamaali bikaw. Ang pagkuhan. Aja ko mo dito ako. Ayo bes. Akin na. Ha? Wah, bawal dodo masasta. Ginlo nas mother guys sa kubutan. Yung itong paborito. Ulas mo ni. Arang dako ano? Ari ka lang ni nga ang bigsug bagabi. Nga magkato Nakita ko. nga to hang ilong. Nangato imong ilong kuan mo na maka-trigger og allergies pero lami ka. Aso ko di may adubuhon. Ikaw magkuan buot ugon sana kay mo man haman ang gasan nimo. Adubuhon na. Na guys, arang kamagko guys oh. Kanim dam kus gamay pa ko mama ni paboritong mother. Marini ah. Napalit po kung isda sa nga na nakuha na isda. Parang pailag sa isda. Mahal ng isda. Lami no, arang katako na no. Unsa man na isugba nimo na igi mo nga dubuhon. Masugba man. Gahi umok. Gahi pud. Adubuhan na laman na tantaran na. Tapi lagi nga ata na para tamis. Di man minapit ata ito. Dako adang no. Grabig mataga. Ha? Maka ano? Maragol ka dakas dako pag ilang matas ato. Tanawa. Nga. Dako mata oy. Dako kami to. Dako bitaw. Dako. Lagi mga ignorante ko. Dako palagi na. Nah, nang mo ata di hindi ko dito ko bata. Ang kaya mo naglas na na. Bahaga tong sundi mo pag namalban. Bahalag mga itom ng simul barkaw tapuhan. A few moments later. Gisahe man na mo magpanggi. Kuni-kuni naman ko. Maigo ng mata niya. Finally guys, lamdag na sa gimingaw ka nga ni kalamdagay ni kagabi. Perfect! Nanatay suga! Thank you Lord. After 3 months and 10 days, mao pa si pagsiga. Si nanay suga, nagsiga na, jagat ng rep. Sadan! Andan na pero wa pa'y salud, kaya mao pa'y pag hinlo. Ice cream, biscuits. Wa pa'y salud rep, kaya mao pa'y pag andar. So happy nga na namin kurente! Woohoo! Tanan na po direct TV.